Okay, so dirita sa tawag ining mga questions, mga pangutana. So pwede din ninyo i-post ang inyong tawag anang questions niya pagkaman maning kamot ko sa pagtubag. Okay. Na ako'y nabasahan nga tawag ng dokumento. Lahi na punta nga topic na Christmas man to. Karon nga to ang topic is about traditionalism. Naay tawag ining na ako'y nabasahan nga artikulo nga ilag yung gipamugos nga ining baruganan sa nato nga mga traditionalist Catholic. Usa kini ka kuan, usa kini ka supak daw kuno. Ingon pa nila ang gitawag nila ultra traditionalist, ultra traditionalist. Pero tingala ko asa nila nagikuha nga termino, asa nila nagikuha nga term. Kay from Second Vatican Council until now duha ra gyud ang term nga ginagamit, modernist and traditionalist. Onya known gyud na sa Second Vatican Council nga ang mga traditionalist bishops gipanguluhan na nila Cardinal Ottaviani og Archbishop Marcel Lefebvre. So sila ang nangulo katong Quitos Internationalis Patrum. Kung kumasayo pa, tama ako, pasensya ko sa paglitok. Okay. Sila ang nangulo. Mao to mga traditionalist, mga minorities. Niya pagkauman, ang atbang nila is mga modernist, mga liberals. Nga naman, tungod kay ano ako amang gud ginagamit nga term, naman tungod kay gina-brand nila ang mga traditionalist faithful nga mga ultra-trad. Ilang gina-brand ang mga pareha nato nga mga supporters sa Society of Saint Pius X nga mga ultra-traditionalist. Which is kana nga termino wag yun na sukad-sukad gamita sa mga banggiitang mga scholar sa ato ang simbahan bisan pa sa mga liberals. Ilarang gipamugos na nga naman kaya sila ginag-angkon daw na sila kuno nga mga traditionalist po daw kuno na sila. Pero kung buto na naon kung ato ang tan-awon gyud nag-angkon silang traditionalist sila, pero ang problema pag makakita og imahe ni San Miguel halok sa naong ni San Miguel, halok po dito sa naong pos demonyo. Dili man na mo oy kuan sa traditionalism. Dili man na mo oy baruganan sa tinuod nga mga traditionalist. Nga naman kay according to Pope Benedict XV, ingon niya ang amo ni baruganan nila sa mga traditionalist, let nothing new be introduced but only what has been handed down. Ang baruganan sa mga traditionalist, di ka pwede mo introduce og bag-o. Di ka pwede mo introduce og kaning kini mo ni makakuan sa kuha, mo ni makapalipay na mo dili. Ang ilahang itawag ang itudlo kung unsa toy ilang dawat. Kung unsa to ang ilang sana ba kanang ilang katong gipasa sa ilaha ba? Nya according to Saint Stephen, ingon niya Pope Saint Stephen, let nothing be innovated beyond what is traditional. So kung naa may innovation nga nahitabo, pagpahayag na, pagpa-illuminate na usakto sa tradisyon nga ilang gidawat. Katong teachings, katong kining mga practices, kining mga buhat, mga dokumento nga ilang gidawat nga gikan pagyud mismo sa mga apostol. So walay tunga-tunga nga giingon nga traditionalist. Ang traditionalist ang iyang baruganan dili pwede nga mag-create ka og bag-o kung ilabi na supak ni sa tradisyon sa pagtuo. So kini ang ilahang gikuan ang ultra traditionalist daw kuno. Mo daw kuno ni ang mga Katoliko nga nagunahon na nga ikaduhang Vaticano Concilio ang mga Santo Papa sa post Vatican II na mipatuman daw sa maong konsilyo, wala daw ko na magsubay sa tradisyon sa pagtuo. Kuno tong ultra traditionalist, which is wrong. Dako kay nang sayop. Again, walay ultra traditionalist nga termino nga ginagamit sa mga banggiitang mga scholar sa atong simbahan. Duha ra gyud na traditionalist ug modernist. So
Nagtuo ba ta nga wa na magsubay ang atoang present hierarchy karon sa kung unsang tradisyon sa pagtuo? Tanawa daw, sige daw be. Atoan daw ikuan be kanang atoang itandi before ang Second Vatican Council o ang post-Vatican II o post-Vatican II. Kung pareho pa ba? Yung man sila, ang essence, rason naman gud na. Rason naman gud na. Usapon gani mo na pamaagis pag-ampo, usap gani mo pagtuo. Ha? Diba, namigingon nga lex orandi, lex statuat supplicandi, or sa laing tawag ka ng term na ginagamit, lex orandi, lex credendi, lex vivendi. Tama ba ko? Sa kung paglitok. The law of prayer is the law of faith, and the law of faith is the law of action. Kung unsa ka mag-ampo mo na imong gituuhan, o kung unsa imong gituuhan mo na imong buhaton. For example, muhatag kog patawag ining panalitan. Mag-ampo ko, manguros ko. Nga naman, ituo ko Santissima Trinidad. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Muna ako ang gibuhat. Kay mauni ang tawag ining lagda nga subay sa akong pag-ampo o sa ako ang pagtuo. Muna manguros ko because I am a Catholic. Katoliko ko. Ako ang gipadayag ang ako ang gitawag pagtuo. May nga naganigag, ayaw nagpanguros, adi na ka Katoliko. Nga naman, giusap pa nimo ang kining gawi sa pag-ampo, gawi sa pagsimba. Giusab nimo. O nya maunay nahitabo sa post-Vatican II or post Second Vatican Council. Una nahitabo. Instead of ilag yung gi-maintain, ilang gi-preserve, ilang gi-preserve sa matag dioceses, matag parokya, ang tradisyonal nga pamaagi sa pagsimba sa Dios, pinaagi sa paggamit sa tradisyonal nga misa, ilang giilisan og usa ka innovated liturgy. Unya kanang innovated liturgy, li man as Katoliko in taon, uy. Kanang misa nga atong makit-an karon, di ka makakitag misa ana sa mga apostol kani amto. O dili na may giingon sa atong mga kapapahan, mga santo papa nato nga mga nangagi, nga mo unay misa. Wa ko sabi nga kanang misa karon atong makita mo nay misa kani adto. Dili. Di ba? Ingon balik ko nako kang Pope Benedict XV. Ingon niya, let nothing new be introduced but only what has been handed down. Walay bag-o nga introduce. Ha? Apan kadto lang itudlo kadtong ilang gidawat. Question, kana bang ato ang makit-an karon nga misa mao ba na ang gidawat? Gidawat gikan sa tawag-an ng mga apostol? Dili. Dili man na mao. Dili gyud na mao. Nya mingon sila ultra traditionalist. May dili oy. Binuang man na. Ang wa na to gituuhan kanang ilang mga dagko nga mga innovations, gipangtamakan nila ang traditional teachings. Gitamakan nila. Tama ba? Gitamakan nila? Yes. Mo naman yung makita ron. Kita ka bakag misa traditional diya sa tuang makasimbahanan? Wala na oy. Kita bakag majority sa mga pare kamao mo misa og traditional Latin Mass? Dili ay. Nganong wala may misa din na sa mga kaparokyahan nga o kanang TLM? Traditional Latin Mass. Hindi magkabalo ang pare. Mo ni pinagkaon ng tubag. Nganong walay misa kay di kabalo ang pare. Kaya sa seminaryo mismo wala na gitudlo. Ngano man kay kung itudlo pa ang traditional Latin Mass sa baruganan sa mga modernista o mga liberal, pag mumisa kaan ng traditional Latin Mass, supak na sa eklesiolohiya sa Second Vatican Council. Walang di sila gusto. Why gusto anang TLM sa mga liberal? Why gusto ana? So, mo na nga, pingon sila nga, ultra traditionalist na ang dili mo tuan na. Ingon na ganin ni Pope Benedict XV, ingon niya, let nothing new be introduced but only what has been handed down. Ha? O niya, pagkaman ingon po ni Pope St. Stephen, let nothing be innovated beyond what is traditional. Di ka pwede mag-create og imo. Ang Papa di pwede mag-create og iyang kaugalingon, gawas kung iya ning gidawat. Except po, og iya hapong, ingon pa ni
na nabasa nga kining kuan kining tawag ining papal bull nga naipanahon nga mapugos ang Holy See sa pag-uyon pero kinahanglan haom sa tradisyon. Kung di naman na haom sa tradisyon, haom naman na sa pagbati, emosyon, sa kanang gusto sa tao. Nga naman kay ang misa karon sentro ang tao. Ang misa kaniadto ang sentro ang Dios. Mabito ang pari magtalikod, magatubang sa altar, magtalikod sa tao, magatubang sa altar. Nga naman kay ang sentro ang tawag ining Dios, dili ang tao. Unlike karon ang sentro ang tao, dili na ang altar. Okay? So kana nyamingon sila puta traditionalist but man na ang mga traditionalist misalikwa sa otoridad sa mga post-conciliar popes tungod sa ilang pagtuo nga niadtong Vatican II daw kuno ang usa ka hitabo nga wala pa mahitabo sukad masukad dias kay sa Iglesia Katolika ug mahimong bakak sa mga saad ni Kristo nga unang higayon nga ang yawa ug ang magngaan sa hadis milampos silang tumong sa pagguba sa panudlo sa liturhiya sa Iglesia Katolika. Ambot og nakabalo ba sila ani sa ilahang pagsulti? Ha? Wa man tay sa likoy nga otoridad. Ha? Wala tay ang SSPX. Dakaw dili man ko SSPX. Ang mga faithful sa SSPX is dili SSPX, dili member sa SSPX. Kano man di may mga pari kay priestly paternity man ng Society of Saint Pius X. So di may mga pari, mga sympathizers lang mi. Mga faithful lang mi. Kami og ang amuang gisimpatiyahan nga SSPX wala mi musupak sa otoridad. Pero ang among pagtuo o ang pagtuo sa mga pari sa Society of Saint Pius X, ang authority sa simbahan is at the service of the faith. Kung against na sa faith, wala na nay otoridad. So sa may gibuhat nila karon, giguba nila ang prinsipyo sa simbahan. Lex orandi, lex statuat supplicandi, giguba nila na. Unya kay giguba man na nila, so ang buti pasabot, ang nahitabo ilang gikuan, ilang ilang ginahinay og tawag ining wala tong traditional nga pagtuo. Ha? So sa may buhat na nato kay kita man tang giguba gyud. Yung sila man na giguba kay taguan lang. Sobra pa. Imuhang gikuan, imong gipaila tong liturgy nga dili mao ang liturhiya sa simbahan Katolika. Ha? Masa may giingon ni Saint Robert Bellarmine. Ngunya, it is licit to resist a sovereign pontiff who is trying to destroy the church. I say it is licit to resist him and not following his orders, preventing the execution of his will. Ingon pa ni Kajitan or Kahitan, one must resist the Pope who openly destroys the church. Ang Papa, dili mo na sila perfect. Mahimo lang ng perfect ang ilang desisyon kung ang ilahang gitudlo, faith and morals. Man ang giingon sa dogma sa First Vatican Council. So dili siya perfect sa iyang pagkatao. Nagit na siya mahimong mali. Same kang San Pedro. Na siya mahimong mali. Na dili na haom. Nya na mga banggiitang mga canon lawyers o mga theologian sa gikan sa 12th century hangtod sa 15th century, pag ang Papa daw kuno masayo personal niya na dili walay labot ang kuan, walay labot ang iyahang office. Kutob sa mga kapapahan nga nasayop, walay labot na ang iyang office. So nakit-an man nato nga na ang desisyon manggod, ang implementasyon manggod or ang kining tudlo manggod sa Iglesia Katolika, di na manggod na mo gamit pag mga dagko kayo nga mga sambingay aron kinahanglan pa nimo eskwelahan. Muhatag na sa declaration, literal gyud na. Unya nakita man nato ang dako nga pagsungag sa tradisyon sa pagtuo sa karon nga panahon. So kaya nakita man na nato, ay natay katungod.
ug usa na ka balaod nun, sumala pa sa mga kapapahan, mga santos nga mga papa, na usa na ka balaod nun nga kinahanglan ang Katoliko musupak kung naay nakita nga mali ug sayop nga gitudlo sa usa ka nangulo sa simbahang Katoliko, partikular ang Santo Papa. So, ang ato Santo Papa dili gud na Dios. Dili na siya perfect. Dili na siya God. Dili na siya isamutan, dili na siya santos. So naagyon na siya weaknesses. O kanang iyang weaknesses na panahon nga iyahan ang mapadayag. Kung atuan ang minguntag tanang giliyok niya perfect yun. Kini kung naman kung modernist o so di ba kanti so away kalaina na sila baruganan. Ang tawag ining modernist ang tanang liyok sa Papa. Tama. May mali. Perfect tanan. Nya, diri pod sa City Bacantis ang Papa di pod pwede makatudlog pali. Ana na ila. Di ba na pwede? Ang Papa, di man nimo na malangkat ang pagkapersona sa Papa sa iyang tawag ining office. Nag-uban man ang duha. So kinahanglan kabalot na mo distinguish sama sa mga santos. Na kabalo sa mo distinguish ka kining Papa, sipiat ni. Kini tama ni. Ngano man kay ang iyang gitudlo, faith and morals. Na ay disiplina provided nga kinahanglan under na siya, subject siya sa service sa pagtuo. Pag naiimpusan nga disiplina nga dili na gani subject sa pagtuo, gawas na gani siya naate katungod nga masupak. So kining giingon nila nga nisupak ta sa otoridad, wa ta gisupak nga otoridad. Ngano man kay ang ilang gitudlo dili na haom sa otoridad nga diin paghatag og serbisyo sa pagtuo. Giguba na ganyan mo ng pagtuo, di na serbisyo sa pagtuo. Manang niingon ang mga kapapaan sa una, particular atong bakang kang Pope Saint Stephen, nag-reign siya ni atong 253 AD to 257 AD. Ingon niya, let nothing be innovated beyond what is traditional. Pope Hadrian 867 to 872, ingon pa niya, it is licit for inferiors to resist their superiors and to reject their erroneous opinions. Anong opinion man kay dili man na gitudlo simbahang Katolika, dili man na mo nabutang sa mga libro simbahang Katolika, dili mo na ilang gidawat aron ilang itudlo. Di ba ingon si Kristo, tudlo ay sila sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Wa sila ingon nga tudlo ay sa tanan og paghimo po mag inyo itudlo po ninyo. O man nahitabo ron. Kaduha, pasangin nila kita kami sa kining sa supporters sa SSPX nga ato nang gipanudlo nga naguba daw kuno simbahan. Wala naguba ang simbahan. Wala naguba totally. Sumpayan ako. Wala gyud naguba ang simbahan. Totally. Wala naguba Ano man ingon si Kristo, it fortes inferinon prevalibont adversus iam. Bisan ang ganahaan sa impyerno, dili makabuntog ni ini. So, naapa bang simbahan ron? Yes, naapa. Nagpabili ang simbahan. Pero, gatinga. Nagtinga tarong simbahan na. Nga naman, kapag na lang man ang mga pari nga nagtuog tradisyon sa pagtuo, karon puro naman innovation, puro naman, nga ba, kaya ni gwapo ni paabot misa o niya, kaya pa, pagpakpakpak na ron, na hitabo. Dili na mo kanang misang Katoliko. Protestante siguro na makita na. Tama nang gingon ni Kristo nga, even the gates of hell shall not prevail against it. Pero wa nagpasabot nga dili sulayon ang iyang simkay. Bisan gani ang iyang lawas, gilatos, gitugutan niya nga magsamad-samad. Gitugutan niya nga mamatay ang iyang lawas. How much more ang simbahan? Naisaad niya nga, even the gates of hell shall not prevail against it, pero dili na garantiya nga dili siya mutugot nga sulayon kay atong tan-awon ang kasaysayan sa Iglesia Katolika. Unsa na nitabo atong First Council of Nicaea? Unsa na nitabo ato? Diba? Most of the members of the church, ilabi na katong sa episcopate. Sa episcopate,
Nahitabo daghang mga obispo nga mga Ariano. Oh, gitugutan tong Kristo nga naman kinaay ako tong gipangita ganina sa Biblia, San Lucas 18:8, ha? Kining pulong ni Kristo ba? Niya ha? 8. Nagaingon ako kaninyo magadali ang Dios paglaban sa ilang katarungan. Apan sa pagbalik din ni sa anak sa tao, makahibalag baka siyag pagtuo din ni sa yuta. Ha? Na ay pamulong si Kristo na moabot ang panahon nga ang pagtuo sa tao kusukusuhon ba? O niya, gisuportaan po itong giingon po ni San Pablo nga ang Antikristo mulingkod sa trono sa Diyos. Asa man ang trono sa Diyos kung nabas Santi, wala. Naasimbahang Katolika. So mutugot si Kristo nga sulayon ang iyang simbahan. Ano tao sa pagtawag ining pag-istorya sa yawa og ni Kristo kung nadunggan ni Papa Leo XIII. Nadunggan yang ingon ang yawa, Lord, gubaon ako ng simbahan ni mo, Lord. Ingon po ang Ginoo, guba. Oh, naay pagtugot si Kristo, guba. Anang yawa, tagay ko gahom, tagay ko panahon. Ingon si Kristo, naa kay gahom, naasam kay panahon. Mo na rason na nun na-create ang prayer of Saint Michael. Unya, pinaagi sa mando ni Papa Leo XIII, litukon ka ng pag-ampua, human gayod sa misa. Karong panahon na, wala na ambot nganong gitangtang. Kaya pa nila, dili ko na essential. Isus, Ginoo ko in taon. Wala hitabo ron. Manamingon sila nga, tawag ining kita, pasangin lang patangan, ingon tag naguba ang simbahan. Wala naguba ang simbahan. Nagpabilin ang simbahan. Naa si Kristo. Pero dito nagpabilin sa pundok, dito nagpabilin sa gagmayng ihap sa mga pari nga nagtudlo mahitungod sa tradisyon sa pagtuo.